Kabaw na? Kagak? Wala. Tayo to so. Kapag ako pa? Ano? Sa Ilig sa baba. Wala. sugat ka ito. Oh, good. Ay, sino nga? Why pa si? Lan. Why pa? Dugay naman kayong Montar sa lan. Maro pa lagi. Kaya sa to katuig. Pila tuig? To katuig. Oh. Do. Ano na? Ini ko kay dire tulo. Sabi pa na lang. Ini dah kukup di sini. Kau dah gede. Kurang sah. Daw na kutsara. Dah cara mas. Dah deh. Wala. Dah deh. Kaya sarang feel di kanang gikan barko no. Oh lagi. Ada mo to syete. Kaya sarang feel di sa sa kay ato sa akong amigo, daaw ka po. Nay, lepas ba ko mo lepas? Dah. Nilang sunan. Dah. Kabel. Kan? Nagkukwal ko. Nagagama ko video. Ayo mas. Karo Fokus dito kasi na lang. Oh, kasih dah. Dito kasi na. Ini lagi kawan tim itu bintik sudah orang tim Tim na. Akong iyon, akong tagitig dito kasi na. Akong upload ba? Mo video. Kutsi ano, kapila siya. Ika kau nok. Kapila kasi? Kapila ka kotsal? Pero hambon. Way ako ba? Ako klaro. Di siba ang tao no. Ay. Ni bawa.